Sa Mandawi City, patay ang usa ka manghihaway og baboy. Umandugaba sa magkadaghang higayon, ganilang kadlawon. Ang insidente nakuhaan sa CCTV sa barangay ug ang suspek daling misiba. Ang report ni Nico Sereno. Sa kuha sa CCTV, makita kining duha ka grupo sa mga kalalakian nga nagtambay kagadihang kadlawon sa may barangay Mantuyong. Kining usa ka lalaki nga nag-inom daling miduol sa tawo didto sa atbang dayong kuot sa gitaguang hinagiban. Daw sa may giistorya pa kini ug pagkahuman nanunggab sa makadaghang higayon. Ang mga nakakita nakalitan ug makita pa sab ang suspect nga miaksyon og gukod sa laing lalaki dayong sibat. Nag-agas na ang dugo apan nakabarog pa ang biktima ug nakalakaw pipila ka metros. Giila ang nadunggaban ug namatay nga si Roger Perez, 49 anyos, nga manghihaway og baboy kaniadto. Samtang ang suspetsado, giila nga si Jeffrey Demape Tan, 31 anyos. Ang kapulisan mipalawom sa investigasyon sa pagpangita sa suspetsado. Daang panagdumot ang gikatahong hinungdan sa pagpanunggab. Ang biktima nagpuyo kaniadto sa maong dapit ug manghihaway og mga salay ug baboy apan sukad na sunugan ug napapahawa sa laing syudad na gapuyo. Personal grudge which is kanang hitabo nga pagdugay na pad ko no accordingly sa mga mga kasilinganan niya dire. So atong gisubay paron sir kung napabailaeng kanang rason. 8 anyos pa ang suspetsado dihang ang iyang amahan na samdan sa pagpanunggab kundiin si Perez ang giingong responsable. Mao nga nanganti kunusitan nga manimaus. Dunggab na sa amahan, matong giingnan Roger nga pagdaligdak ko kay pabuton di ka. Pag-abot sa lumalabay panahon sir. Wagi wa siyang unahon na ba nga mao ba na mahitabo nila. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.